Birthday ni Ana. Imbis nga bongga nga handa, spaghetti ra iyang gidala sa school. Pag-abot niya sa classroom, excited kaayo siya. Guys, birthday na ko karon. Kaon ta. Nang lingkod ang iyang mga classmate ug nagsugod og kaon. Pero naay usa ka classmate nga nagpabiling naglingkod sa luyo. Si Ben. Wala siya miduol. Nabantayan siya ni Ana. Ben, nganong dili ka mo kaon? Ningsi si Ben ug miingon, busog pa ko. Pero kabalo si Ana nga dili tinuod. Kay sukad buntag, wala gyud siya'y gipangaon. Mao nga gikupta ni Ana ang usa ka plato. Gibutangan og spaghetti ug gidala kang Ben. Dili ni sobra. Birthday gift ni nako nimo. Nahilom si Ben. Dayon hinay-hinay siyang nipahiyom. Wala daghang handa si Ana. Pero ni atong adlawa, nakahatag siya og butang nga mas importante pa kaysa spaghetti. Gipabati niya kang Ben nga dili siya nakalimtan. Kay usahay, dili kinahanglan nga dako ang imong mahatag. Basta gikan sa kasing-kasing, gamay nga butang mahimong dako kaayo para sa usa ka tawo.